everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga kasama, ania ang sumpay ning nagdapostang sugilanon. Ikaw, akong unungan. Hello? Love, Love, si Lucky! gusto mo siya magkita? Naibaw ka sa nahitabo sa akong anak? Hay siya, Alma! Tugani ko! Manawa ko di magbalik. Kaliat lang, hain man si Lucky! Alma, ayaw na ibutang ang cellphone! Tugani ko! Tugani ko, naaman mo si Lucky! Alma! Kailag. Makuha na to ang atong anak. Saan na ito pagbawi ang atong anak? Tuan niya ang atong anak. Ganun nakasiguro ka man. Nadungog na ko. Nanangutan na siya, gusto ko bang makakita sa imong anak. Nasa ato pa. Nibaw siya, unsay nahitabo sa atong anak. Makaako siya sa pagguba sa akong dugan. Hakog ang gugma ni Alma. Dili siya mahinugon, bubuhi siyang kwarta. Samtang iya pang mapahimuslan ang iyang gikaipkan. Pero sa gayon nga makakita siya lain, dili siya managana sa pagbiya nimo. Imo ba siya gidaot? Lalaki ko, Nobe. Moray akong ipatigbabaw ang akong gipati. Unsaon ko man sa pagbawi ang akong anak? Dili ko ikaw piyaan. Gusto kong maminaw unsay iyang ikondisyon nimo. Tungkol kay nakasiguro ko, gihimo niya kasangkapan ang atong anak. Aron musunod ka unsay iyang gusto. Nobe, tumana ang mando sa imong kasing-kasing. Dili pa uwahi ang tanan. Mauihatagig priority ang kaugmaon sa atong anak. Dili ko ikaw biyaan. Muangyo lang ko. I-loudspeaker pirmi ang imong cellphone. Aron madungog ko unsay inyo pa nagsultihan ni Alma. O kung manguta na siya, doon na kami kauban. Pari-pari, kinahanglan mabawi na to ang atong anak. Animal! Unsay nahitabo? Nailad ko ni Alma pa. Si Jack Gabuya? Nailad lang sa katumboy? Oh, imposible. Mao ka na'y nahitabo ron pa. Giunsa ka man sa pag-ilad ni Alma? Akong gipadagit niya ang anak ni Nobe. Unsa? Ako siyang gihulga nga liboton ko ang palibot sa iyang building sa litrato sa hubo niyang lawas. Ug ang among gibuhat. I-apil mo ang imong kaugalingon sa kawawan nga gusto mong ihampak kang Alma? Nahibaw ko pa nga mahadlok yun si Alma hinungdan nga motoy akong gihulga niya. Tungod sa iyang kahadlok, dali siyang misugot sa kong kondisyon. Jack, angay kang magpasalamat. Nabuhi ka pa hangtod karon. Pa, Mas daghan og kwarta si Alma. Busa daghan siya masugo aron mapapagan ang imong plano. pero Unsay nahitabo? nadagit gyud niya ang anak ni Nobe. Pero wa na sad ako makontak si Alma. Naisahan ka gyud ni Alma, Jack. Nalimot ka nga mas utukan si Alma kay nimo? Di ko na madawat pa! Oh, unya. Unsa man imong hunahuna? Ipadayon ko ang akong plano. Nga ipapilit mo ang hubo nga lawas ni Alma? Unsay mahitabo kung masakpan ka? Mapriso ka na hinuon. Ako sa day mo'y mangunay sa pagpapilit. Natural nga manugo ko. Jack, mayo nagdagan ang atong kompanya. I-focus ang imong oras sa pagpalambo sa atong negosyo. Please, Jack. Anak, nasuko ka ba na ako?
nagmahay ka ba nga gibilin mo nako si Lucky? Nubi. Nasayod ko, ma. Unsa mo kamahal si Lucky. Busa dili mahitabo nga imo lang siyang pasagdan. Lupi kita sa nagkunahunag dautan patok nato. Mauli pa ka na to si Lucky. Mauli, ma. Basta tumanong lang ni Nubi ang plano. Importante na ko nga mabalik ang akong anak. Karon gani, gibati ko na ang tumang kamingaw sa akong anak. Nagatutoy na magkain taon si Lucky. Saligay niya akong pagkaamahan ni Lucky, Nubi. Buhaton ako ang tanan. Aron magkahiusa tagbalik. Uban ako. Wa na'y makapasipahan ninyo. Ako ka nang isaat nimo. Imo na akong gibiyaan. Musaon-saon ko pagsaling nimo. Ngano nagsige magkaghilak, Lucky. Niaman si Dada ni mo. Karga ka ni Dada. Oh, di ko gusto ka ni Dada, ha? Love ba kay kang Dada ni mo? Hindi tagsis baho sing inahan. Pero, wa pa moabot ang akong gipahikay aron. Aron makalar kami paingon sa Manila. Gikan sa Manila, modiretso na mi sa States. Dili pa na ako mahimong tawgon si Nubi. Mientras tanto, wa pagid mahuman ang ilang mga papeles ni Lucky. Pero, sige sa naghilaks Lucky, uy. Ako na sing gipatutoy, pero muhilak ng gihapon. Sa mga kong baton. Asa man ko ni mo dad Chukoy. Hotel, ma'am. Pagtarong diha, ikaw. Tarong diha. Mutanaw na. Ano sa lang day Nubi, ma'am? Saan mo kayo? Ay, unsa man. Mamay na ta. Misugot na si Nubi nga magpakasal silang duha si Ronel. Wah! Naunsa ka, oy, kabog bakit ni mo, Chukoy. Ako panat brush, madam. Sorry kaya sa akong tiga pagsulti, nga di ka makalitan. Ha? Ano ko, nagtugon na ba ito sa buhos na ko nga di ka pagalitan og sulti? Unsa? Wata lang yun nga makaabot na silang Dainobi, ma'am. Madlo kong mutusiki ka niya. Unsa? Lagi. Uy, unsa man din nahitabo, Chukoy? Ha? Tug-ani ko, Chukoy. Traidor ka, Alma. Traidor ka. Pangitaon tagig ka. Unsa ka kon muadto na ko kang Nubi. Naluoy ko niya kanina. Dali kong mibiyak niya kay mo akong pagtuo nga gituman ni Alma nga mong sabot. Pero animal kang tumbuya ka. Traidor ka gyud. Nubi, unsay nahitabo nimo? Ngano nang hubag man na imong mga mata? Ma, gidakit si Lucky. Unsa? Tinuod ba, Nubi? Gidagit ang akong apo, ha? Giamong-amongan ginako sa kabata nga wag kalibutan. Nganong gihimo siyang taming? Alang sa kadaugan sa dautan nilang plano. Kinsay midagit sa akong apo? Huwag pa ko masayod, ma'am. Pero nanawag na si Alma. Iya ko gipangutan ako. Gusto ko bang makita si Lucky. Animal tong tumboya. Wa nagilain. Tuagid niya ang bata. Nagpaabot may mga manawag si Alma. Unsa?
Mahimong, doon na siya ikondisyon ni Nubi. Pero mahibalik ni Nubi ang among anak. Unsa gani mahitabo sa akong apo? Ako may mangunay sa pagsilot niya. May miabot. Tingalig ang sinugo na karon ni Alma. Si Bayja kang niabot! Tangtaling! Oh, Nga mong niya siya. Nganong niyamang ka? Kamong duha si Alma ang nagsabot aron dagito ninyo ang akong anak? Nobe, ayaw ko pasangin oy. Wa ko'y kalibutan sa nahitabo sa inyong anak. Nganong kalit ka mang bibiya. Siya rin imong nasayran. Nga gidagit ang among anak. Aron mutabang ko pangita sa inyong anak. Kain ang akong anak. Ha? Di ka giro makabiya din ang buhi. Yung buhi ko di ka matugan, Jack. Kaya ang akong anak. Ronel, kalma lang. Musamot ka dili na to makita ang akong apo kung gamiton mo ang kainit sa imong hunahuna. Kung pagtuo nga doon nag siya nabutan ng duha. Buhi ko. Sige, sabot ni Alma, ha? Buhi ko, Ronel. Buhi ko. Mamatay ka giro sa akong pagtuok ni mo. Hindi ka matugan! Tugan! Jack, kung sa ninyong sabot ni Alma, tuganin na lang eh. Wala ba yung ko makasabot sa kinairo ni Alma? Murag doon na siya tinaguan nga ikaw ray nahibaw. Nobe, wa man may tinaguan. Doon na, Jack! Kung tinuod kang nahigugman ako, imunta ko hatagan og importansya aron maimo na ang akong atensyon. Nobe! Kung imo kong tuganan sa gusto kong masayran, mahimong kitang duha mo ay makikita ni Alma. Ug ikaw na ipuli ko ni Alma. Pero kay nagdumili ka man, makabiya ka na din eh. Mutog anak ko, Nobe. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!